September 17, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, "Ginoo, makapila ba makasala kanako ang akong isig katawo ug ako gihapon siyang pasayloon? Makapito ba?" Si Jesus mitubag, "Dili kay makapito ra, kundili kapituan kapito. Kay ang gingharian sa langit sama man sa usa ka hari nga nakighusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag milyon ka pesos. Ug tungod kay wala man siya igong ikabayad sa iyang utang, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya ingon nga usa ka ulipon, lakip ang iyang asawa ug iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha, aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon atubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, 'Sir, ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw sa tanan.' Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw ang tawo ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag pipilak lamang ka pesos. Gilabni dayon niya ug gituok ug giingnan, 'Bayri nako sa imong utang.' Ang iyang kaubang sulugoon miluhod ug nagpakiluoy kaniya sa pag-ingon, 'Ayaw intawon ako apikiha kay bayran ko ra ikaw.' Apan wala siya musugot. Hinunua, gipapriso niya hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo ug nangadto sila sa ilang agalon ug siya gisuginlan nila sa tanan. Busa gipatawag sa agalon ang sulugoon ug giingnan, 'Banyaga ka, gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay ka untang maluoy sa imong isig ka sulugoon, ingon nga ako naluoy kanimo.' Nasuko pag-ayo ang agalon ug gipapriso niya ang sulugoon aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong Amahan nga atoa sa langit kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo sa kinasingkasing gayod." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, o Kristo.